Sir Tupi, Sir Tupi. Go ahead, sir. Go ahead. Kaning isa ra ka pakutana sir. Nalang ko yung nalibgan ba kay kung di po kayo mo kuan og Biblia, nagpalit ko og Biblia dito sa simbahan, atbang simbahan, Provision Center. Dayon ang mga display to siyempre sa Katoliko gito kay Katoliko man nga kuan. Madre pa gyud ang namaligya. Dayon nakapalit ko og Mayong Balita Biblia. Dayon nakakuan ko sa imong mga debate pagtan-aw nako. The same atong Biblia nga Palit mo. gipalit na ako katong kadebate nimo ba nga Philippine Bible Society ang mo'y nagkuan ingon ka nga dili to sa Katoliko. So mo nang question sa kunahunang ano unsa kay unsa kay timaan nganong unsa ka timaan nga sa Katoliko ni nga Biblia nga akong ang paliton pa nako ba. Then na-realize nako nga ang sa Katoliko is 73 books man. So dili na ko ikuan og unsa tan-aw nako unsa ang iyahang tawag ani kinsay nag produce or kinsay nag publish no. Tan-aw na siguro direct sa pila ka books ang naa dito content sa Biblia. Ingana sakto ba ako ang ako ang kuan? Actually sir, Panagpas. kung sundo nato ang panguna-huna og argumento nga gihuptan ni Father Gerardo Tapiador, kana si Father Gerardo Tapiador mauna ang pinaka-known nga exegetes sa tawag ining simbahang nga Katolika din sa Pilipinas nga dugay na pud na patay na pud ron. Ingon pa niya kung mubasa tag Biblia, kung muhupot tag Biblia, mas pinakamaayo nga translated and published by the Catholic publication. Ngano man tungod kay kung dili na gi-publish sa Catholic publication, kung wala na gi-translate sa gitawag og mga Katoliko, ang mga translator na agyud na sila influensya sa pag-translate ni anang maong ilahang libro nga ilahang ipapublish. So kung ang publisher, ang translator mga Katoliko, so ang essential sa translation, ang unod sa translation o ang presentation sa publication is Katoliko gyud. Katoliko gyud siya. Unlike kung mopalit kag Biblia Protestante, ang iyang unod pod, ang iyang presentation is Protestante pod. So mo ani punto ni Father Henry Tepedor, mo nang gin-discourage niya ang mga Katoliko so nang mopalit og Biblia Protestante. No na siya. Karon asa din nagikan ning Philippine Bible Society. Ang Philippine Bible Society under siya sa United Bible Society. Ang United Bible Society agency na sa mga publisher ng mga Protestante nga gikan sa gitawag og US. Maabitaw nga ang first translation sa Maayong Balita Biblia Bisaya gipausab da kay naay mga reklamo ang mga tawag ining scholar, mga biblical scholars simbahang Katoliko. Ilabi na kanang Hebrews chapter 7 verse 24. Na kay Biblia da sir? Na sir. I-check na ko, paki-check ko, pakibasa ko sa Hebrews chapter 7 verse 24. Akong kuan sila ka dito. Sige sir. Okay. Dinhi man gud ato ang magumakitan nga kung dili sila kung way mo badlong sa ilaha, ilang ipadayon ang ilang publication. Pero pag naay mo padlong, diha pa na sila i-correct nila ilang publication. Okay. Sige. Hebrew chapter 7 verse 24. Ito ha. Masabot ko ang Greek. Sige. Ang sunod ani si Sir Ronnie Kaintang, sunod si Ma'am Sheng. Ang tawag anang mo question. Sige sir, palihog ko sa kuan sir sa tawag ining Hebrew chapter 7 verse 24. Hebrew. Sige daw sir, palihog ko. Okay, there sir. 24. Okay. Okay. Sige. Palihog ko sir. Unmute sir. Sir Tupi, naka-mute ka sir. Okay sir, kana sir. Kana. Go ahead. Okay. Sige. Bisaya sir ha. Oo. Apan si Jesus buhi hangtod sa kangturan. Ang iyang pagkapari
magpadayon. Hmm. Wala, sir. Unsa na siya nga tawag anang edition, sir? Pagkatanaw ko sa first page. Okay, first page. Edition, unsa nga tuig? Copyright, unsa nga tuig? Copyright, copyright 2012. Ayun. Okay. Kini akong basahon is copyright 1981. 2012 na ha. Kini akong Yes, basahon sir. copyright 1981. Kanya same gihapon ang maayong balita Biblia. Dara. Ang maayong balita Biblia. Ya, gipagawas gihapon sa Philippine Bible Society. Same text. Sige ingon din chapter 7 verse 24. Sige ingon diri. Ha? Makita ang gyud mo nga naay kolor protestante. 24. Apan buhi si Jesus hangtod sa kahangturan ug ang iyang buhat sa pagkapari wala itugyan lain. Di ba? Oh. So karon reklamo ang mga kuan. Nireklamo apid na si Bradshaw ug si Attorney Bacalso. Reklamo sila na dili na pwede kay ang original nga Greek ang tawag anang gingon 24 ho dedeia ton meniin auton eiston ayuna. Pag eiston ayuna forever magpadayon forever. Wala gingon din nga dili ma-transfer. Wala gingon. So mo nang ilang gipait. Ilanghan nang gi-question year 1999. 2000. Ilahan nang gikuan. Ano sa nila giusab? Year 2012. So buot ipasabot gikan sa 1981 hangtod sa 2012 ang nahitabo nagpadayo na ka translation og maunay ginagamit sa mga protestante atakis katoliko. So mo naning sa Padre Tapiador kung pwede ayaw mo gamit og Biblia nga gikan sa protestante kay ang unod ana ang iyang presentation na protestante pod. Oh. So, mo na sir. So karon nganong igibaligya man na sa kuan, nganong igibaligya man na sa Catholic bookstore. Okay na, sir. Ana, mo na problema anang nasubraan ng ecumenism. Mao lagi. Ano man ta igsuon man ta brothers and sisters in Christ man ta tumod ana ba nga tawag anang mindset ba nga wala na conversion ba? Sige, diha lang ka, padala na din na. Na may publication. Sige, wala problema. Makabaligya ko mong libro sa mga adere. Pero ang Katoliko, di makabalig yung libro sa ilaha. So, maunay resulta nga na dapat. Muna magapangalot ka ba? Naunsa naman taon. Oy, ana ba? So, muna, sir, mas pinakamaayo, ngita-ngitag Biblia ako, inutang pa na ako na priori ni. Kantidad, mahal-mahal, gyud mo tinuod, pero, pang gyud, worth it gyud ang tawag anang libro kaning Douay Rhymes version. Ano sa Shopee mga kantidad siguro mga 4,000 or 5,000 pesos. Hala eh. Kay gwapo mo sipot ang papel. Kunya pagkahuman kuan gyud. Basta mo palit ang Biblia Katoliko perto yung mahala. So ingon ana sir. Na Douay na ma'am, Douay? Nas Ma'am Chio. Douay, di ba? Mo nang kuan gyud purely Katoliko. Nya kung ubos-ubos gamay nga murag barto-barto lang nga Katoliko nga publish yan mo ng New American Bible. New American kanang NAB. Kana siya. Then sir, pwede ta makabalo kung sa mga mga Bible nga yes Katoliko gyud by matawag lang nato by name or pare nang pareha na karon no kag Mamshi. Douay Ribs. Douay. Pwede ta makakuha na sir sa mga libro ang Katoliko? Sir, kani Sir Claret ang publication, okay na siya? Clarician, okay na. Clarician. Kaya kasagara mga... sige sir, go ahead. Kaya kasagara mga Bible good sir, di man ka pwede mo open yun, tanaw ni mo ang iyang copyright ug ang publisher. Di man na to makita kay nakasilupin man good siya. So di na to ibalaan og Katoliko ba ni? Ang version lang yun sir is pangitaon lang yun nimong New American Bible. Kay ang New American Bible na ipanahon ang New American Bible purely Catholic yun ang nag-translate. Pero kay tungod kay ambot nga na pobre na sila karon ang Episcopal Commission ng Biblical Apostolate unta dato mo ta na sa una pero tingala kung kanong nangarkila dito sa PBS. Mo tingala ko ba dato gud sila kayo pero ngano nangarkila dito sa PBS nga dito nila ipaprinta.
Muna ang nahulog nga ang publication is ang nag-publish is ang kuan is ang Protestante. Pero ang translators ana puro gyud na mga Katoliko, kanang New American Bible o kanang Jerusalem Bible. Mo na sir. Okay, okay. Okay. Sige sir, salamat kayo sir. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.